Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human si Jesus makasulti ni ining tanan ngadto sa katawhan, miadto siya sa Capernaum. Didto may usa ka Romanhong opisyal nga may sulugoon nga gimahal niya pag-ayo og masakiton og himatyon ang maong sulugoon. Sa pagkadungog sa opisyal mahitungod kang Hesus, nagsugo siya mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa paghangyo kaniya nga moadto siya aron ayuhon ang iyang sulugoon. Unya miadto sila kang Hesus ug nagpakiluoy pag-ayo kaniya nga nag-ingon, kining tawhana angay gayud nga imong tabangan. Gihigugma niya ang atong nasod ug nagtukod pagani siya sinaguga alang kanato. Busa mikuyog si Jesus kanila, apan sa nagkaduol na sila sa balay, gisugo sa opisyal ang iyang mga higala pagtagbo kang Hesus og pag-ingon, "Sir, ayaw na lang paghago, kay dili ako angay sa pagdawat kanimo sa akong balay. Ni giisip ko ang akong kaugalingon nga takos muduol kanimo. Isulti lamang nga mamaayo ang akong sulugoon ug mamaayo siya. Ako usab ubos sa gahom sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko ang usa ka sundalo sa pag-adto didto, moadto siya. Kung suguon ko ang laing sundalo sa pagduol kanako, muduol siya. Ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat niini, mubuhat siya." Nahibulong si Jesus sa iyang pagkadungog niini. Unya miatubang siya ug miingon sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Wala pagayod ako makakaplag og pagtuo nga sama niini bisan gani sa Israel." Namalik sa balay sa opisyal ang mga sinugo ug ilang nakita nga maayo na ang iyang sulugoon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, si San Pablo sugyot na kung mag-ampo ta, iapil gid natog ampo ang kaayuhan sa atong mga authorities, mga hari, gobernador, o mga pangulo sa gobyerno o sa simbahan. Nga matod pa niya, mao ni siya ang makahatag og tinuod nga kalinaw o kahusay. Kamo, sige ba mag-ampo sa atong mga authorities? Iapil ba ninyo atong mga barangay kapitan, atong mayor, gobernador, wa no? Wa magitingin nyo giapil ang pari. Authority sa nang pari. Inyong mga employers, mga manager, supervisor, ana ba? Iampo dili aron mga matay. Unsaon man, iampo aron magmaayo ang ilang kinabuhi. Nya kini ra bang mga tawhana kasagaran mao ni mo diktar nato. Nya usahay ang ilang mga decisions kinabuhi sukwahi sa ato. Pero ang gusto ni San Pablo, iampo. Kung moampo na ganita para sa kaayuhan sa usa ka tawo, ang mahitabo murag ang atong authority isubmit nato ngadto sa iyang authority. Kana bang murag isurrender nato ang atong gahom ngadto sa iyang gahom. Kay mo support naman ta niya, mo support. Kakuha mo?
Mao na nga kung ingnon ka aning maong authority, buhatan ni. Buhat dayon ka wa pa gani ka niingon. Tahod na manggay ko nimo, giampo man gani ti ka. Ako gining sundod. Ana. Pero kung wa ka magampo para nang maong authority, nya sugoon ka labi nagwa wa kayo kakauyon sa iyang gisugo na yaw-yaw to the max gyud. No. Mo petisyon pa ka. Labi na ang pare ingon palit mo slat wa ka kauyon petisyon din nga tos obispo tangtangan ni paria sige lang ning baligyag slat. Amo petisyon ba mo anitong baligyag slat? Dili oy. Mo bitaw na kining atong fundraising project kaning Columbari miagi kita og mga authority. Ang unang authority mao ang public. Mao nang naghimo tag public hearing pinanguluhan sa atong barangay officials sa dihang na-aprobar na tugutan na to sa atong public ngadto na sa tas mayor sa dihang na-approve na sa mayor ngadto na sa tas atong obispo na karon giingnan ta sa atong obispo huwat usaha di apay mga documents nga himuonon ang committee sa consultores no kay approve ni nako ganahan ko ani pero ato sang iklaro sa hanay sa technicality diri sa atong consultores. Ana, mao na nga submit sa ta. Submit magani si Bishop Palma sa consultor kita na bay dili. No. Nya kay ang Ginoo man matud pa ni San Pablo mo'y authority kaayo. Nya niingon man ang inspiration sa Ginoo wa man sa takabayulit ani nga bayri na lang na ninyong yuta. Haron ini ka-approve na ato. Abditso na tatuloy-tuloy na ang ligaya. Mo na, ngita sa taron og mga murag tawgo na to in quotation investors na mo pahuwam na to o igong kantidad aron atong mabayran ang yuta in support ni sa atong authority. Nga naman, kay kining maong project para man ni sa Archdiocese para man sa atong simbahan maigo usad ani nga mahatagan og kaayuhan ang atong barangay ug ang atong munisipal sa Liloan makatabang og gamay ba di sa to pa human ma-approve ni sa mga authorities formally mubalik sa ni ang benefits mo nay atong pangandoy mo na mo submitan nila pero ato sang siguroon ang unang ang unsa man nga mabayran nato ning yuta. Una do na tay unsa toy atong investment slot ani? Na kanang DSAP Divine Solutions and Prosperity. Nya mahal-mahal lang ni siya nga slot tag 500,000 per slot. Kinsa may mo palit ninyo din Ha? Palit mo? Ana. Total ibalik raman sa na ninyo. Nya ato pag yung butangan o gamayng interest mga 25% per annum ang computation. Ana ba? Once nga maka-operate na ta, yan nanay mo secured sa atong mga Columbaris, makabayad magita aning mga moabot ni tingaling mga dool-dool 70 million ang atong huamon. Pinaagi aning mga slot-slot. 140 ang atong slots nga gibaligya. Doon na mga tulo ka buok o tulo ka slots nga gi-pledge, no? Wala pa man ato madawat pero naanay tulo ka slots. Di ba? Arang-arang na gahapon pa na siya. Nya ang ato sang mga slots authority na sad ni giingnan man ta ni Archbishop Palma pinaagi sa atong committee sa National Retreat for Priests karong November 7 to 9. Authority man sad na nga moingon tabangi mi pag-raise aning 10 million nga kulang sa budget o para makumpleto ang 18 million na maoy atong budget kay mga 8 million ra ang matubag sa registration sa mga mutambong ang mga kaparian.
ang 10 million ato nang murag i-subsidize ngadto sa mga pari nga mga 3,000 kabuok. Nya kita man say gihangyo dinhi, bisag ni atay project nagkapunga-punga na ta dinhi, atong gihunong ang ato usang fundraising para sa atong kumbento, ang trabaho ray ni padayon unya ni focus ta aning atong holy paths. Holiness, peace, and divine salvation, or holy paths. So as of yesterday, salamat ninyo kay sige gimong palit, niabot na ang atong halin og 27,112 ka slots. Pagpaka na to ang namalitan ng salamat kayo. Yan, ingon pagyog ko nga, doon na tayo 30 slot challenge. Kaya doon naman say ganahan kayo aning challenge. So 30 slot challenge, pasabot, 3,000 ang paliton, i-dedicate sa 3,000 ka mga pari. Inana ang atong gihimong murag gimik-gimik. Nasa'y nangapil as of yesterday, nakadawat na taog 13 kabuok, 30 slot challenge. Pakpak na saan. Salamat kayo. Nganong naghimo man taan kay nirespeto ta sa atong authority. Apan ang Ginoo maogi atong katapusang authority. Pasabot, dili ta magsupak-supak sa atong authority kay gisugo man tas Ginoo. Pero wa pa ni gisugo ni Kristo, wa pa ni pinaagis mga apostoles, dili sa tamutuman ani ay. Di ba? So ang Ginoo gyud matud pa ni San Pablo maogi authority. Pero tanawa ang atong authority nga mao ang Ginoo diha sa persona ni Kristo. Sa atong ebanghelyo karon, nisunod ra gid siya sa authority. Giingnan siya atong mga kananaang niduol niya, padtuon ka sa balay aning Roman nga opisyal. Dili to Hudiyo Roman, pasabot stranger sa ilang faith. Pero buutan, nagmahal sa nasod sa Israel. Gani, nagtukod pa gani siya sinaguga para sa mga magtotoo nga mga Hudiyo. Motong naingon sila, angayan gini mong adtuon kay kuan in taon kay ni, buutan kay ni. Pero dili Hudiyo, kontras mga Hudiyo. Giadto ni Jesus, ni submit siya siyang authority. Sige, kuyog ko ninyo. Naglakaw na sila. Pag-abot dito dool sa balay, matod pa dire, naana say mga higala sa katong Roman officer, ni sugat, ayaw na laglahos, isulti na lang ang imong healing power. Ing na lang nga maayo ang imong anak o kanang sulugoon, niya mahitabo na siya. Sulain na sad ni nga, mura bag, ug ako tingali ingnon ko, patuon ko sa tabla, ngayon to adito'y hiluganan pa dir, adto as tabla, niya labi nagway sakyanan, naglakaw raman to sila. Nya inigabot na kus may sab nang ubo sa tabla kanang kampaso kanan niya dapita, tungas na ba? Kapoy na kaysa nagtungas. Sugaton dayon ko, ayaw na laglahos pa dir, isulti na lang kay maayo ra to. Mingon ko, buang-buang man kamo, kalayo na ning akong nalakaw. Nga inyo na sa ko, usbo na sa nimo imong desisyon, mulahos ko. Mura mag-i-insist na ko ba, ako'y pari, ako'y diktaran, mulahos ko, kay ako ginang hikapon, ako ginang butangan o kanang lana ang agtang. Nga niingon na dito ang tagbalay, ayaw na lang bitaw pa diroy, kay amo lang ning itugyan sa Ginoo, unya isulti lang ang imong panalangin, diha na lang kas kampaso, unya balik na lang sa glakaw, ko buang-buang man kademo diha. Ana no, mao gina atong reaksyon. Pero si Jesus niingon, pagkadako aning iyang pagtuo. Sa dihang niingon ang opisyal, dili jud ko takos nga mopasakan nimo diri kay nakaamgo ko nga ikaw Hudiyo, ako pagano. Di ko takos nga modawat nimo. Di ba? Mao ni ang atong nahimong nganing pagampo sa di pa ta mo kalawat. Di ba? Moingon ta sa dato isulti. Ginoo dili pan ipamulong lamang og mamaayo ako. Nahimo na hinoong pagampo nato. Ngano man kini di ang pagkapagano
gitawag manig makasasala, miangkon ang opisyal nga ako usa ka makasasala, di ko takos nga mopasulod nimo sa akong kasing-kasing. Pero sa pagkahibaw ni Kristo nga niangkon siya siyang pagkamakasasala nga dili siya takos, misud na hinuon ang gahom sa Ginoo didto niya. So kini di ang pag-submit nato sa authority. Kada nato submit sa authority nga dita magyaw-yaw, magpaubos tang mo submit, ang gahom sa Ginoo musud nato. Ug didto na mulihok ang iyang gahom. Mao tong naayo dayon ang iyang minahal nga sulugoon sa iya tong pagpaubos. Dili wa siya mo diktar ni Hesus. Pero sa atong tan-aw, murag iyang gidiktaran. Aris akong balay. Nya pagkaduol, ayaw na laglahos. Murag gidiktaran ba? Pero bunga dito sa pagpaubos. Mo ning ato karon. Baligya tag slots nga kuan kaning sa to. Disap pagpaubos din nato nga wa kitay mahimo pagpalit nato sa ang pagpalit sa yuta kay wa tay kwartas parokya. Negative na gani tagdako kayo tungod aning atong project og mga charitable fund. Pero nagpaubos pud ta sa mga authority sa simbahan nga mao ang atong mga parishioners, kamong mga parishioners nga naay kaya ba nga palit mo aning slot nga tag 500,000 per slot ug naamoy kaya kay itabang nato sa simbahan unya in return musod sad ang gahom sa Ginoo diha ninyo for solutions sa inyong mga sitwasyon o mga problema unya prosperity pagyud. Mahitabo ba na? Yes. Ngano man musod man ang Ginoo. Ang opisyal, Roman opisyal, wa siya mahimo pag-ayo sa iyang sulugoon. Wa siya power. Pero sa iyang paghatag, sa iyang submission to the authority of God, nga niangkon siyang dili ko takos, nahimong gamhanan ang iyang maong pulong. Ang pulong sa opisyal ba? Nahimong gamhanan o nakaayo sa iyang sulugoon. Gihimo pag yung model ni Jesus. Hinaot pa unta nga kamo makahibaw mo nga wa gyud mahimo ang atong parokya karon pagpalit aning importante kayong luna sa yuta. Pero kung kamong mga naminaw og mopalit mo ani sumala sa inyong kapasidad na makaabot aning atong slot nga disap, perting nindota ani moigo sa ninganha ninyo sa tanan sa ninyong mga panginahanglan. Mo na atong gianggaan og divine solutions and sa tungod sa prosperity. Mo na atong gi-title kay ana man tuyok ba. Mo nang daghan kaayo dinhi sa ato ang namalit og slots nga nagsigig testimonya na nga usab ang dagan sa ilang kinabuhi. Na ay mga wagyoy kwarta, sigig palit og slot, nidaghan ang kwarta, nakabayad pas utang. Naasay stage 2 cancer, nipalit og slot, nahimong stage 4. Nidaghan ba? Nidaghan ang cancer cells. Naasay cancer free, nipalit og slot dinhi kay nagpasalamat. Gibalikan sa cancer ug namatay ginoon. Pero ang dakong milagro kay wa na siya mahadlok sa kamatayon. Gani excited na siyang mamatay. Kadako anang milagro ha. Kadto sang ni stage 4 cancer, relax na kaayong nagpakita nako nga tan-awa pa der upaw nako. Ana pero palit yapon kog slot. Ano ba relax na siya sa iyang sakit? Kamu dia relax mo masakit mo. Gilingi ay mo to pa din na sugot kag makanser ka. Ina. Nawa di ko sibako. Kana mga wa pa nay Ginoo. Pero na kay Ginoo, relax ta kay kastanan. Mao na ang Ginoo mohatag gina sa atong mga solusyon ba sa atong problema. Kada bang ma-relax ka nga mag-atubang sa imong problema, di ka maratol. Imong bana
bisyoso kaayo sa una magsige kag yaw-yaw pero magsikag palit og slot moingon din ka nganong di naman ko magyaw-yaw sa akong bana. Nisod na ang gugma o pagkamaluluyon sa Ginoo diha nimo. Mo na maluoy na ka magtan-aw sa imong bana nga porting hubuga imbis sa una magyaw-yaw ka karon maluoy na ka. Di ba? Imbis sa una bahuan ka ng iyang pagsigig inom karon mura nag-perfume sa imong ilong. Ang iyang mga suka, kanang iyang mga kabaho-baho biya na ang kanang ang sig-inom, mabulabi nagmabuntagan, nga makalugid pagid ang mga lapok kay nagsukarap na. Imbis sa una maglagot ka, karon maluoy na ka. Ingon na ka, sus kaluoy sa akong akong bana. Hapit na kini mamatay. Nya ikasunod adlaw lagsik na sad. Thank you Lord, lagsik na saday. Weekend na sad, sukarap na sad. Di na ka magyaw-yaw. Nya unsa man na? Unity. Muna na ang peace. Mauna na ang tawag og harmony in life. Dili tatanan mga buutan, pero pwede ragyog maghigog maayta. Dili tatanan mga believers, pwede ragyod og magsige tag tinabangay, dili ta magpunay away. Mauna siya ang authority sa Ginoo, mulihok diha sa atong pagpaubos. Manindog na ta.